Welcome back mga idol kabanat. For today's video mga idol, naami sa bukid mga idol, oh, may waterfall oh. Mangaon nami mga idol, kay gipanggutom nami. Naramong sudan oh. Naisalad nga gulay na puni gamayng karne diri mga idol. Naramong kanon. Tara po jila oh. Salamat kay sa lami nga grasya Ginoo. Pero before ta mag-start sa for today's mukbang mga idol, gusto na ko i-shout out si Kabanat Clarissa Alasian, Gerson Kotsisa diha sa Limiti, Bohol. Gikan sa iyang asawa Lisil Kotsisa. Shout out mga idol diha sa Bohol. Shout out ninyong tanan. Ug shout out sa tanang taga-Agusan del Sur. Gikan ni Nita Gula. Shout out tanang taga-Agusan. Mo ni ganahan ako nga shout out tanan gyud ba para ma shout out yun nako tanan. Og sa kang Arni Umay diha sa Bohol. Shout out tanang taga Bohol. Ya mga unta mga idol. Unta ning limon mga idol, oh, kamatis oh. Kani kini. Banat na mga bay. Salad o nga kwan. Kalbo sa kamuti. Wala akong makauban, akong anak mga idol. Huwag akong gagaw. Lindot din ba kay presko. Napod may imnunon mga idol. Banat-nak. Nindot yung pulse ba oh? Muna yung nakanindot dito sa bukid mga idol. Kumain yung baso na. Shout out ninyong tanan mga idol, mga unta. Kung ko ay rami kay basta bukid mga idol, yung nanig yun. Inom kita. Kawan panap. Oh, dagan ko. Inom ka, kok? Bro. Nak, unta pa ikasustain mo sa mga paluhir na kunak? Banat na. Banat na daw, muna kong anak. Lami ay kaon diri, yung nani nga view oy. Busog ang tiyan, busog pa yung mata, nindot yung view oh. Eh naman na. Gulay oh. Kanyang kwintanak. Bayron. Kaon. Oh?
So nang isa ka anak na ko mga idol, nangaligo na, naligo na oh. Kani adobo ni mga idol. Unod. Ha? May manok mga idol oh. Dakpon siguro na ko na mga idol. Bukid mga idol, naman na siya. Magpaihaw siguro ni. Akong itagaagluto kay Luoy pod, sigdol. Ligo naman na. Di ka maligo? Sa tanang Ilocano diha mga idol. Shout out din yung tanan. Salamat kayo sa inyong suporta. Kuang gidala diri akong mga anak. Kaya ugma klase na pud. Nilang malingaw pud sila. Ibat yung view oh. Kana kawayan na. Salamat kayo sa pagtanaw mga idol. Ug sa suporta. Mayong adlaw ninyo. God bless ninyong tanan ug siyempre amping jud kanunay. 51st. Kaon jud ta. Kay lawas akong punan mga idol. Naligo na oh.
Mabar na diha mga idol. Ang lalom katong dito. Dolyo sa ipagsakan sa tubig, may lalom.